Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Kung walay gitago, dili angay magtago. Mao kini ang pasumbingay sa Palasyo Batok kang Davao City Representative Pulong Duterte human siyang mobalibad nga moatubang sa Independent Commission for Infrastructure hearing. Natingala si Palace Press Officer Yusek Castro kung nganong wala motambong ang kongresista sa ICI hearing. Samtang ang ubang mga kongresistang gitawag sa komisyon mitambong og mitubag sa investigasyon kabahin sa flood control scam. Bag-o lang gipaimbestagahan ni ACT Teachers Representative Antonio Tino si Duterte tungod sa mga red flag o giingong anomalya sa mga flood control projects sa Davao City gikan 2019 hangtod 2022. Pag-insister sa kongresista, andam siyang moatubang sa investigasyon apan dili ubos sa ICI. Dugang pa niya, angay usab nga imbestigahan kung adunay isyu sa korupsyon ang First Family. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amting tangtanan.